mo ana-ana mo. Tuyok. Di kanang Halanga. Wala ko atas bubo. unsa unjod. Ay. Mura na makaanag nagpuhit. Tuyok nya. Kani raw chopstick ng tuyok. Ana ara matuyok ra magud na. Paborlas na yung tubig ani mga bay. Noong sabon akong tubig. Malasa di ay bawl sabon. Di kay overnight man ni ako gumol gabi eh. So nag-import jud mig daog. Unsa gani ni? Floor mat. Di makita imong floor mat eh. Kita oy kaning among gipatungan ba? Guys, good morning. Welcome back to my channel. Karon mag-picnic me din sa tunga sa bukid. Ang among pagkaon sa aming bag. Among pagkaon biscuit. Naasad may alcohol pang protection. Pero mo rin. Tubig. Lawa ko tubig. Wala siya tubig. Beer. Ana. Karon mo try me og Chopstick. noodles nga gamitan na mo og chopstick. Og ako never pa ko nakasuway ani. Kunit sa ko. Nakainan na. Kana. Hoy, nag-on ra man di ay na. Wala na pa. Sige na. Ano kayo? Saon ni ron. So, open the chopstick. Wa ra bagyo ko kasuway na ni sa ning chopstick. Saan siya paggamit? Sagbot-sagbot. Patay tas tagiya din ni siyuta. Saan bungkagon pa ni? Ana? Oy, di man manghatag sila bay. Hindi ko kakaon. Pwede duha ang kakamot. Na. Pwede mo na ito. Guys, tulo ka butang nga sa tawagan na. Ang among gibati din panahon aning Grabe ka init. is tulo. Kay kamingaw, kaguol ug kalipay. Kaulion. Kamingaw kay Kaulion. pila na kabuan wala mi kauli, Wala wala mi oy. kadiop. Nara jud mi nagtuyok-tuyok diri ani bungtura. Nya Bilaing baon. kaguol tungod kay kami kahibaw. Kung kanus ami mga uli. Kanus ami makauli. Ang tud karon basin sunod tuig pa. Ikatulo nalipay ra sad mi kay maski natanggong mi wa mi kauli pero at least makatabang ra sad mi sa among pamilya. Makapadami kay padayon man among sweldo. Mao jud. Kaya katrabaho ra man gihapon mi maski ning panahon na. Kahalang. Tabang. Unya karon Wa tubig. Pangatag mo tubig oy. Ngawat ang butong. Spicy na ini amo ang gidalang noodles guys. Pwede kinamuto ni, di man tatama. Kamao ani udang.
Unsaon man lagi. Giipit ra maguna ana oh. Uban lami man gikay mo ana-ana mo. Tuyok. Di kanang halanga. Wala ko atas bubo. Unsaon jud. Ay. Mura na makaanag nagpuwit. Tuyok nya. Kani raw chopstick mo tuyok. Ana matuyok ra magud na. Paborlas na yung tubig ani mga bay. Bawang sabon akong tubig. Mayroon sa di ay bawang sabon. Hindi kay overnight man ako gumol gabi eh. So nag-import jud ni daog. Unsa gani ni? Floor mat? Di makita imong floor mat eh. Kita oy kani among gipatungan ba? Kita to? Uy. Naglalasi ko na din. Kaba mo akong ang pagkaon dili sa ako wala nakita. Oo. Tara. Ay natingan na tong gwardiya dito nga among giagian. Magagi pa man mi card house sa amin. Grabe mi gaya na may magawas. Mula bay ra mi uno na pa din sa babaw niya. Ang pagkaon kaon ko sa mi oras. Murag niya na ang guard ba nangakak na siguro tos pa din. Nagipangita na mi. Inyo ra ni tanan. Pero ko man meron. Uy ako ana na. Ato nang tanan, ito nang tulo. Pero ko man meron sa among amo kaya. Ayo. Wala mo tubag dito kanami naglabay nagbasura nya. Hapit may kabuang diri ba. Ang milingaw. Domingo man ron unya dapat na mi diop nya then di man mi makalakaw. Wala ko. Natulog ko sipon. Bila nakabuan wala may makagawas din sa village na. Kung sa ko tulo kay. Kaon sa ko na mga bay. Kasi sunod atong lingay wala ni unas na. Gutom kayo mga bay. Tapos kat-kat yung bukid. Ipakita imuhang kuan palot. Ay imong palot. Pulusan ko. Last mi nakadiop kay March pa. Nya karon unsa na ron Ugos na. Mahal mo kay na paborlas di. Ako. Ugos mi last nakadiop nya nakauli ko murag February pa. Ang tud karon. Ang karon gipangita namin sa among amo ron haasa namin naglamig basura. Nadamig bag. Karon di na mada kay tinhanga. Nani balot kung balibot ka halang. Ako na po na. Napasan meron gwardiya dere ron nga. Asay mo ani? Kuan amin nabalik. Ano mo? Labay mo ko ah. Mayo ka na ay. Kapo yun sapting-sapting. Naka. Namin. Imnon. Ana umay ko ana. Ang ipiton. Di ako kahalang kayo. Abot ko lang ang kamilat niya. Di abot ko. Hi guys. So, lantawa ang view sa ubos. Nindot ka isya. Bahala na sila sige kuan ang view basta mukhaon ko. Dagpo ko kung diri no. So mao ni ako mga kauban. Ay tam. Pada ko kay bungit. Kani siya. Ay sorry. Ana. So nag-enjoy naman sa diri kay hangin niya. Presko kay ang hangin ba? Lami kayo ang hangin diri. Kahalang gud oy. Oy! Nalupad na mga basura. Ha? Imong gitungab imong tubig? Dili unta sad ka maginalo oy. Alam ko mag-ingon nga akong tungabon niya di ko manghatag. Mas kay gitungab na nako manghatag kaya ako. Alang ka. Ulit kan. Ikaw na. Ang habon na ba? Ako nang gumulan gabi pa. We are team sa Dahil. wala na ko tungag ba din dito naman. Huwag mo na ako balik. Bawon nga ba kay? Bawang Joy! Bawang Joy mong tubig! Gagangat, nagkukunig-gumul ka. Tumulad ang kuan. Gumulan ako ng sambal. So, mauni guys.
Mo ni among kahimtang karon. Unsa na rong oras? Sabi na. Alas 9 na. So, Karon guys, manguli na mi kay magluto pa ko. Pamahaw sa mo ang wa pa may pamahaw. Nagkuan sa medre ka nang nagpawa sa kalaay ba? Dahil nagpawa sa kamingaw sa amo ang family. Kauban ako yung duha ka mga sukoy. So, mga na guys. Thank you sa pagtanaw o diri ra ka ko to ba? Samod pag upo. Tana manguli na mi. Nya, salamat kayo ninyo sa pag-uban namo diri. Usig na mi iro kini bunga iro ginihara mi diri. Bye-bye.